Unsay kisaw mga siyaw! For today, tudluan ta mo unsaon pag-headbang. Kaning itudlo na ko ninyo. Basic ra jud kayo ni. Basic. Dali ra kay ni buhaton. Una ning buhaton, kailangan ang imong OOTD, kailangan may pagka dark black para bugat kay katanawon. Kay para po, kung makitaan ka sa mga tao, makaana sila, lah, bugatag puro matawhan na o, bugat siguro kay ni-feeling siyang crush, pero wala lang sila nag-workout. Sunod ni mong buhaton, kailangan kamao ka mo horn sign. Sa iyon na ka na ing-ana rana. Even akong lula gani, kabaw ana. La! La! Uy! Eh nga nila, horn sign. Ana. Oh, di ba? Sa iyo ra kay nang horn sign ingyan ni ra kung iana na nimo ang tawagan na I love you crush. Sunod nimong buhaton, kailangan ang imong headbang i-timing mo sa beat sa tukar. Unya, ang pinakanindot nimong buhaton, follow up pa nimong air guitar. Air guitar, kanan mura kag nagitik-gitik sa gitara gud. Mura kag duwa-duwa gitar pero imong gibatik duwa-duwaan na day niya. Hello, princess! So mao to mga siaw, mao to yung mga basic. Unya, mao to yung mga basic steps para mag-headbang ka. Mao ni ang finished product. Sige, magpaminaw ng wa kay uyab!